Mga adlaw sa tanan, ako dahil si Bobby o welcome balik sa akong vlog. Karong adlaw gusto na ko ihalad kining video para sa usa ka tawo nga gamay ra og istorya pero dako kayo og sakripisyo. Ang mga buotan natong amahan. Kayon sahay, mas dali nato makita ang pagmahal sa inahan pero ang gugma sa amahan hilom lang pero lawom kayo. Ang buotan nga amahan dili lang provider, dili lang kay siya ang nagtrabaho para makakaunta og makapagskwela, pero siya pod ang haligi sa pamilya nga nagbarog bisan kapoy na. Unsahay dili na to makita nga naabot siya ay kabalaka, kadlok o kasakit. Pero bisan pa na magpabilin gihapon siyang lig-on kay para niya importante nga malipay ang iyang pamilya. Ang buotan nga amahan dili kinahanglan perpekto, basta matinud-anon, responsable o puno sa gugma. Kanadaan o sa dakong panalangin kay ang iyang mga buhat bisan di kayo niya ipakita maoy pagtudlo nato unsaon pagpaningkamot o pagbarog sa kinabuhi. Mao na hinumduman natong tanan ang buotan nga amahan og usa ka bayani nga hilom. Walay reklamo pero puno sa buhat o gugma. Busa atong pasalamatan sila, dili lang kada Father's Day kundi kada adlaw nga naa pa sila. Salamat pa sa imong sakripisyo, sa imong pagpaningkamot ug sa imong walay puas nga paghigugma. Ug sa tanan nga amahan diha, saludo mi ninyo. Salamat sa paglantaw ug ay kalimot sa pag-like, share, follow para sunod natong inspirasyonal nga vlog. Amping mo tanan ug God bless sa tanan nga buotan nga mga amahan. Diha, ako kayong tabang kay 50% of the rental each stool maabot dito sa norte. Kung di nahitabo ang ilog. Atong pakpakan ang mga tao, isikatawa na to.